Mukabat na sa 7 million pesos nga kantidad sa illegal nga droga ug smuggled nga mga sigarilyo ang nasakmit sa mga personahe sa Task Force Davao sa mga border control points sa Davao City sukad niadtong bulan sa Enero hangtod Oktubre 2022. 215 na sab ka mga tawo ang nadakpan sa checkpoint nga nalambigit sa illegal nga droga, smuggled nga sigarilyo ug mga loose firearms. Base sa datos, anaa sa 204 grams sa gituhang shabu nga dunay street value nga 3,216,441 pesos ug 867 grams nga marijuana nga gibana-bana ang mo kantidad ug 108,598 ang nasakmit sa TF Davao gikan sa 155 ka mga individual. Samtang mukabat sa 7,952 rims sa smuggled nga sigarilyo, balor 3,978,500 pesos ang ilang nasakmit, apil na niini ang 1.2 million pesos sa sigarilyo nga naharang nitong Martes sa buntag. 42 sab ka mga individual ang nakuhaan og illegal nga armas sa mga personahe. Sumala ni Task Force Davao Commander Colonel Darin Cumia nga mas gipahugtan pa nila ang security inspection sa 5 ka mga fixed border checkpoints nga gilangkuban sa Sirawan, Eden, Lacson, Malagos ug Lasang ning syudad lakip na sa airport. 24/7 sab nga magpatrolya ang mga sundalo sa Davao River. Sanglitbot ni Colonel Cumia nga hugot ang seguridad sa katawhan ug sa syudad batok terorismo aron mamintinar ang kahapsay ug kalinaw sa Davao. Mihangyo si Colonel Cumia og dugang personahe gikan sa 10th Infantry Division nga ilang ipakatag palibot sa syudad alang sa pag-obserba sa kalag-kalag. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.